himuan ni nga mga kinaiya aron respetuon ka. Timan iyang ikapito. Number 1, dapat kabalo ka maminaw sa opinion o hunahuna sa laing tao. That means nga, be considerate always. Number 2, speak kindly and avoid using hurtful words. Pasabot nga, ayaw patakag istorya nga makasakit sa uban. Ikatulo, pagpakita o kinaiya sa pagkamaluluyon o pagkamatinabangon sa mga naginahanglan aron dili kanila malimtan. Ikaupat, ayaw pang hilabot sa katungod sa usa ka tawo, labi na sa mga personal nga topiko nga mahimong dili na sila komportable sa imo. Ikalima, gamit og good manners sama anang please, thank you ug uban pang mga words nga makaingon sila nga girespeto ka sa ilaha. Ikaunom, ayaw gamita ang imong influensya o posisyon aron i-manipulate ang mga tao para sa imong kagalingon nga dungog. Ikapito, sa tanang interaction sa imong kinabuhi sa laing tao, ayaw gyud galimot nga i-evaluate ang imong kaugalingon kung asa ka na sayop o kung unsay maayong buhaton sa sunod nga higayon. Himuan ni nga mga